Kining kasakit mo'y atong nahimong sub-tema karon. Di ba ang atong main theme, Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kaihusahan sa simbahan. Kung naatay daghang kasakit, dili ta magkahiusa. Labinag ang nakapasakit nimo kanang imong tupad. No? Maubitaw na tungod sa kasakit, ang pamilya mabungkag. Kay moingon dayon ang asawa, di na nako makaya. Ang bana sa gipasakitan, di na nako makaya. Nang layas ang mga anak, kay di na nako makaya ang kasakit nga gihatag sa kong ginikanan nako. Minana, no? Muna nga ang atong sub-theme karon nag-ingon, ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Mura mamugway reaction. Wa mo ganahi ato nga mura man tugbalak. Sige, ready go. Ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Kamo lang kuno. Ang kasakit mahanaw. Sige, lingay mong tupad. Ing naapakaroy kasakit. Nya mo ingon din na imong tupad, pastilan ang akong utang. O pag naglibog pag ikong unsay akong hikayon rospista. Tortir bang pangayo padarsyano nga pahikayon o niya ipadara ba diri susamot na gyud. No, ana ba no? Mura kag nasakitan kay mauwaw kang wa kay ikatampo. Karon ra ba ning prosesyon nato no? Karong 24 ighumas prosesyon, hala mangaon ta diha. Maggitawag community dinner eating yang na kasunduan sa pagmeeting namo sa atong gitawag og special group nga mo himo gyud sa facilitate sa atong kalihukan labi na sa prosesyon ang gikasabutan pakmil. Pakmil para dali itunol, dili itong takos-takos. So kung gusto mong mutampo, nagkinahanglan tag mga 4,000 more or less kapak meals. 4,000. So kada balay, kada parishioner, hatag lang mo tag 10 kapak meal, 5 kapak meal. Kamo lang gud takos-takos dito sa inyo ay lang nang naisabaw kay mag-agas-agas lain kayo. Onya, pakapini na lang sad og tubig kanang mineral water partnera ba? Og naa kay pakmil nga ihatag na po kabuok, pakapini na lang sa matukan sa nang imong gipakaon na unsa naman noong ka. Ana ayaw lang ng soft drinks. Og imo siyang butang og soft drinks mas maayo. Nayuban ana gisakitan nga naghuna-huna. Nasay uban karon nga gusto kay mo palit og raffle ticket pero gisakitan siya tungod kay wa na siya ikapalit. Kaluoy kapanagoy kasi gingon ako, Pader, sorry gyud kaayo, duha ra gyud ka ticket akong mapalit. Nagplano unta ko moabil anang imong one stop challenge kanang 20,000. Unsaon man gyud, duha ra gyud ka ticket nako ay kadako na ng grasya. Ang imong gugma equivalent na og 100 ka tickets. Kay munas ginhawa guna nimo pagpalit og 2 tickets. Ngilingay mong tupad ing naguol ka nga di ka kapalit ing na naguol ka naiuban wag yun maguol nga di kapalit kay dili man priority pero congratulations dako na biatag halin ang atong halin karon ni abot nag 51,210 yes nilapas na gitawon tas kuwangan pag 199,000 ang atong halinonon. Sus, tulo na lang kaadlaw, tulo na lang. Tulo. Apon ani og maog 10,000 ka tickets nga mahalin, mura na tag makapaldo na tani. Basin pa dig mahurot na adere tawo nga moingon pader ang kanang 100,000 ka tickets ako'y angkon na. Oh. Us, dili na pay 99 na lang. Oh, nya nasa usa ka tawo na to diri nga moingon sad angkonon ko na pader para wa nay kasakit ang simbahan kay sakit man gyud ka kayo na ron. Kana kon maminaw ta sa
Dios nga nabanhaw. Tanawa ang kasakit ni Maria Magdalena. Tibuok gabi siyang gahilak. Li naman siya sa lubnganan, hangtod na lang nakaadlawon, gahilak siya. Pero sa dihang iyang nakita, ug nadungog ang tingog sa Dios nga nabanhaw nga niingon kaniya, Maria, pag-ingon niyang Rabuni, papas tanang kasakit. Nilain na sang lingi sa imong tupad, ing na nakadungog nakas Ginoo nga ni sangpit sa imongan, ing na kadungog. Oy, ang musangpit sa tungan, ang atong ginikanan, maigking tayo. Siya no! Maigking tayo. Magduwa, misunag Julin ba? O sa elastiko, ingon, Cristiano! So, sa itig tingog, hain kang pistiha ka naman. Tuwan na, dagan. Dagan dahil ko nga to. Abot dito, tapion dahil sampot, kay piti, dayon. Inanti kang ayaw paglaag mo nga ka. Moto'y akong mama, abot na langit ba ka tong inahan. Nipanaw naman to pagka 2011, ambot na langit ba ka to. Hastas papa apilon maglatos ato. Baleriana angan, ug mamatay mo karon, susiha dito sa langit nabay Baleriana dito nga nagpuyo dito sa langit. Valeriana. Uy, pagkamatay ni mama, 6 months after, ako magito sa nginan, mabalikag yung ko. Ingon dis mama, balikon, tika katong gapinal na siya ba? Naku, balikag yung ko ha, di ko mahadlok ni mo, gimo kong balikon, ingon man, way patay ni banaw, mama manggiti ka, balikag yung ko. Sus, niabot na malag 6 months, manggiti ni balik. Nga ang akong maguwang siya, gadamgo kong mama, ang akong mangod, nagdamgo kong mama, naku, may pamo. Ako bitang iwalin, akong mama ba, bakong giingnan. Balika ko, wag yun mo balik. So pagtuog na ko pagkagabi, gadamgo yun kong mama. Buhi kay akong damgo, kay magbilar mami ato, may sugal-sugal, magrosaryo rami, tibok gabi. Humas misa, mag-schedule na may rosaryo, hangtod yun adlaw, kada 2 hours, rosaryo, puli-puli mi. Mingaw ko kayo, say, kami, duha na lang mi kabuk mag-rosaryo. Nag-rosaryo ko no mi, gabi na tayo. Nya, pag humag-rosaryo, nitanaw na sa kunyad to slungon, niduol ang akong naong siyang naong, kay mag-uol lagi ta, murta gusto nga mo hag, akong gidukmol ang akong naong sa kanang bildo ba slungon ba, duol na kay akong mata siyang mata, mubuka, bitaw ko nun ang matang mama, ni ano, wala pala si mama, ni buka. Pag magbuka, nag-anana ko dos kamot, ni, ako, anana ko, sus, giduot man ko nung mama ang tabon sa lungon. Nya, maglisod man to siya, og lakaw, na ako gitabang abli na, galisod-lisod yung kunos mama, og kanang murag mo timbak puwa sa lungon ba, na akong giagang mo, uy, mama, ako pa yung gisapnay, ako, o sa man ka ma, nabuhi ka ma, ingos mama, bangon ko, nako, nabuhi lagi ka mga patay man ka, patay bitaw ko, nya, nabuhi ko, mo tong galingkod na siya, sige katawa, ingon ko nga, asa naman karon ma? Ingos mama, to ako sa langit. Ana siya. Ingon din ko, unya, unsa may langit ma? Kaya nga kung hunahuna, igbalik ni mama, ako pangutan-on, unsa gitunuod dito. Naku, unsa man dito sa langit ma? Napa dito yung mga tanom? Naay mga tanom. Uy, nako, na dito yung mga langgam. Naay langgam. Kana makita na to din sa kalibutan. To man ako dito sa langit. Pero porti lang yung ninduta. Nindut yung kayo ang langit. Ana siya. Nya sige siya katawa. Pag human na to nawa, ni mata ko nga, porti na kong hilak. Nako, og tuan nas mamas langit, kini kang iyang anak nga pari, malangit ba ka ni? Og usa ra gisultis Ginoo nako atong panahon na pamaligya lang yung slot. Nya karon kay namaligya man tag raffle ticket. Pagsigi lang jud kog baligya. Kay mauni ang maayong balita karon nga ipasangyaw sa Ginoo nako. Di ba naingon man si Jesus ni Maria Magdalena, kay kani man kung nabanhaw nga Ginoo, ang iya dayong isulti kung makasinati ta niya, isangyaw ang maayong balita sa pagkabanhaw. Nya unsa may maayong balita karon nga kun mopalit ka raffle ticket, malangit ka. Ngano man kay imong gitabangan ang kasakit sa simbahan nato dinhis Compostela. Ug unsa may atong kasakit karon?
Ang atong bell tower, tiwasonon o bayranan. Ang atong adoration chapel, nag-operate na, bayranan na lang. Nga napanay additional diha nga mga finishing touches. Pero nag-operate na kana na mo? Pwede na mo mga matay. Nya nindot bati. Wala ba na ipakita sa atong IT, no? Oy, IT, ipakita ang interior o ang mga suga diha sa atong kuan karon, videohin niya na ninyo kay aron makakita sa atong mga online parishioners. O niya, ikatulo ang ato dihang CR nga himuonon. Hindi naman tayo CR dire pero laktononon man gud diha pwede ra ka mag-wheelchair kay built-in naman sa atong flooring sa simbahan. Nya dayon ikatulo, ikaupat kanang atong walk of apostles, ato ginang himuong balaan diha. Nya ang ikalima nakasakit sa simbahan kining atong mga lingkuranan. Ang sakit kay tanaw. Nay niingon, padir ato lang ng reperon ako. Ay na lang kay ang agay ay ana ang anay to ana sa ilawom mag-anam lang nagkalusno. Ato lang ng ilisan. Di ba? Ngao na siya. Nya, anda mong mutabang o dili? Pagkaninduta. Pwede na mo mga matay. Muna, importante kayo ang maayong balita. Ug ang nahimong maayong balita tungod kay gisaksihan sa mga nakakita niini. Mga witnesses. Kanimang witness, mao kuno ni ang problema sa simbahan. Matud pa sa mga Santo Papa nga miagi nga akong naabutan, St. John Paul II, ang sunod si Pope Benedict, sunod si Pope Francis, karon si Pope Leo, mao gihapon ang ilang awhag mahimotang witnesses. Ug unsaon nato pagkahimong witness, kinahanglan do natay personal knowledge of the gospel. Ug unsaon nato nga do natay personal knowledge of the gospel, kinahanglang puy-an nato ang pulong sa Ginoo. Nya magsugod na sa pagpaminaw. Muna magkahiusa kita. Ipikto na sa pagpaminaw. Kini karong atong nahalin nga niabot nag 51,000 ka tickets kay naay naminaw. Naay naghago, nagsigig pamaligya, napatay daghang kolektahonon, napasatay daghang ticket nga igbabaligya. Tandaghana, no? Wa pa mahurot mo nang paminaw. Nya unsa man pag-aron makapalit, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit. Ana ha? Amo sa dayang naagrihan nga katong atong dinner human sa katong atong Barrio Pista ba? Naagrihan sa task force nato gahapon nga nagmeeting nga pack meals gihapon. So ang mga kabahin, mga barangay officials, mga chapels, ang inyong preparahon pack meals. Unyag na may mga sobra-sobra extra nga mga mino, mao lang to inyong ibutang og tray. Pero ang ato yung main nga ihatag sa mga tao pack meals kay aron kuno dili kay maglunggob, dili magsamok. Kay maglinya man gud sikag takos-takos, dugay kay mahuman niya nay uban nagunahuna nga mahutdan mo box out, damag og maayo. Ang uban in taong senior citizen mga umod. May man tong pack meal kay linya ra. Sige lang kag-ana, nya inighuman ni mong hatag sa katapusan, wa na. Ang pamagmo kuan siya mo mamugos wa naman. Ana ha. So, uns pila man sad kabuk pack meals ato diring himuon sa Luyo. Mga 5 to 7,000 ka pack meals. Nya i-divide na sa 9 ka kabahin, i-divide na sa 88 ka kapilya o 16 ka barangay o 16 ka barangay, pila naman lang, tagpila man ka pack meals. 7,000 divided by 88. Sige na. Ha? Awa mo kay baho. Ato na lang i-plus daan ang mga barangay officials, barangay hall o 16, 88 plus 16. Di mo kay baho?
900, 104. Nya, 7,000 pack meals divided by 104. O ato yung i-equal ba? Pila man? Tag 67. 67 ra ka pack meal ang kada kapilya hastang barangay hall. Unya kayong barangay di man na puntintog 67 tag 500 man na ilang ihatag. Di ang mga kapilya bisag maghimo la mo dihag tag napo ka pack meal nya inyong itampo dire. Di ba? Nya ang taga barangay maghatag og tag 100, 300, 500 ka pack meals, maabot na nato. Nya ato din ang i-distribute. Nya magkuan sa moglitson, tag sa kalitson, tagod-tagoro na dire, inyong putos-putoson o ginagmay ngatong i-distribute. Ay mo sinaw-sinaw yung atong simod, no? Nya mudawat din kas imong premyo nga daog nimo sa consolation prize lang, consolation prize. 15,000 consolation. Dako na. Nya ang imong gipalit nga ticket usar ka buok. Nasa uban palit usa ka buok ticket ang gi-ambition 500,000 ay kapiha. Ayaw mo ana ay. May pagmopalit mo 500,000 ka tickets unya mo ambisyon la mo og consolation. Mas may pa na. Mga igsoon, ang ato karong nasod nagkinahanglag mga credible, true witnesses. Kini karong atong mga kwarta nga trillions nga nangawagtang dunay mga witnesses ang subo lang palandongon gustong isuppress. Di sila paminawon sama atong 18 Marines, si Gutesa, kadto sila si Diskaya, si Saldico, ni Testimonia. Wa gyud sila paminawa karon. Ang gipresentar hinoon nga witnesses sa kaning impeachment karon unsa man? Ang taga NBI, dili niya nako pag-discredit sa NBI pero nakita sa publiko ang general nga sitwasyon o giangkon pod nila panahon sa hearing. Tulo naman to ka hearing atong usang adlaw agahapon ba to si kuan naman kadto namang direktor matibag kanang ilang head sa NBI. Ang ako yung nabati, no personal knowledge. Dili pariha ni Maria Magdalena nga nahikap giniya ang nabanhawng Ginoo. But wa sila'y personal knowledge sa event diin si BP Sara nagsulti ni Antong maong kunuhay ilang tawgog banta or threat sa atong mga tulo ka dagkog ranggo, presidente, asawa niya o former speaker sa House of Representatives, lower house. Wa sila'y personal knowledge. Ang pinakapait pag yun, kay naapagid sila'y mga dokumento nga gipresentar nga kunuhay evidence, pero wa makapasar sa rule of evidence nga dunay notaryo o kaha nakita gid niya nga nagpresentar nga nagsuwat atong maong suwat ang maong tao. Nahagbong sad sa rule of evidence. O mauni atong gikinahanglan karon kay mura na malantag gilipat-lipat. Unya ipamugos dayon nga mauni ang kamatuoran. Unsa may mahitabo kung ang kamatuoran masupres? Mudaghan ang kasakit. Mudaghan ang kasakit. Kung ma-impeach ang atong vice presidente karon after anang ilang hearing dagko kay gasto. By the way mugasto kuno nagtag 70 million kada adlaw ang kana maong impeachment. Mao kuno nay average nga gasto, more or less lang na 70 million kada adlaw. Nya moabot nag 92 more or less sad kaadlaw. Imagine nagpilay magastos Pilipinas gikan na sa atong buhis. Kung ma-impeach man gyud ang vice presidente, mawa ba ang atong kasakit niya atong nangawagta nga kwarta, nga flood control, mga PhilHealth, mawa ba? Dili. Mawa ba ni karong drugas nga nibaha sa atong nasod na sad, nga ahas tarong mga
nang ginabuhig tinarong gipang patay na, gipang tulis na, hasta mga estudyante gipang rape na, gipang patay na sad. Ang mga tagbalay nga malipayong nagpuyo silang balay, sako na, pamatyon pag yun. Mga estudyante pamusilon, mawa kaning maong mga krimen kon ma-impeach ang vice presidente. Basig ang kaning maong kasakit di rasad mawa. Mao na kundi man mawa, wa ni kapuslanan ang maong impeachment. Wa. Kining atong utang karon nga niabot naghapit mo 20 trillion kay napunan ang gikan 2022 ngadto karon nakapuno kunog mga around 9 trillion ang napuno na nga utang. Mabayran ka ni kung ma-impeach ang vice presidente. Ang atong ekonomiya karon nga nitibugsok ang ato ganing piso against dollar perti nang mubuang. Masulbad ka na kung ma-impeach ang vice presidente. Sa ato pawa ni kapuslanan, dili ni tinuod nga maayong balita. Kanang ilang gisangyaw diha nga mental calisthenics sa ilang pagka-lawyer, sa ilang pagka-senador, sa ilang pagka-impeachment court, nahog na lang nag-exercise of talents, pero wa na epekto sa general public. Ako naguol man gani ko, naay ato naay mga pipila ka mga nangamatay nato nga mga prominent persons, na ato'y congressman nga namatay. Pero ug tan-aw nimo ang mga comments dito sa pagkamatay, pag-post na nga namatay siya, mas daghan ang naingon mirisi, mas daghan ang naingon gaba, mas daghan ang naingon nga may untag na apay mo sunod. O kana bang makaguol ba? Namatay na gani na. Nga naman, tungod kay usa siya sa nanoted nga mutabon sa kamatuoran. Na nasaroy vlogger nga namatay nga kusog, buwa-buwa yung ba og daot in town sa nila ni President Duterte, ni Inday Sara. Nya namatay siya kay pusil batanon pa kay ni. Nya sige pa siya video anang iyang kwarta portin daghana, vlogger siya ambot. Ako og naapla na akong kwartaha, di na ko mag-raffle ticket oy. Mag-yag-yag pa siya siyang kwarta portin daghana. Murag income niya siyang pagka-vlogger ba? Ambot tinuod ba katos income pagka-vlogger? Karong namatay ang comment 99% nalipay nga mo na iyang gidangatan. Gani do na pay mga pangandoy kuwang pana. Na bitaw. Pero tanawa si Hesus nga namatay, hangtod karon gihandom nato. Tanawa si Maria Magdalena nga namatay, hangtod karon gihandom sa tibuok kalibutan. Si Santiago namatay, si San Roque namatay, si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, hasta gani si Bishop Chupilo Kamumot nga namatay, og sila si San Tian Bosco, sila si San Francis of Assisi nga namatay. Hangtod karon naghandom ang mga tao. Nganuman, kay ang ilang gisangyaw mao ang pagkabanhaw, mao ang maayong balita, ang kamatuuran. Pagkapriso ni President Duterte dito sa dahig, kani aktual man eh. Pagkapriso niya, kung tanaw nimo ang diha sa social media, baliki lang ninyo, tanawa ang mga comment sa social media sa dihang katong gidakop siya dito sa airport, pagpadangad to sa eroplano, katong kuan siya ni General Torre. Tanawa ang naas vlog. Ni katawa ba? Niingon ba nga, kana, mirisi, 99% naguol. O gani, nagpundok ang mga tao, hangtod karon magpundok dito atubangan sa gawas sa prisuhan sa ICC. Kinsa may gidaot sa kalibutan karon? Ang ICC, hasta ang Amerika, hasta ang Russia, Israel, ug uban mga nasod, nag-condemn na sa ICC. Mao na pamatuod nga ang ICC wa maghatag og maayong balita sa kalibutan, ug ang mga tao sad nga nagduot sa atong leader diri kaniadto President Duterte ngadto sa ICC karon si Bato de la Rosa tago-tago, dili sad sila makalipay sa atong nasod.
Di ko mingon dili sad-an si President Duterte, nga dili sad-an si Bato. Pero imong ipadaha nga to sa ICC, maguol tang mga Filipinos. Ug kanang nangalipay, naara na sila sa mga 5%, pinakadaghan 95% naguol. Muna musangyaw tas maayong balita kay ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna mo additional pa ko raffle ticket karon. Ina mo additional pa ko. Hawa, di ba, muluag rin ang dughan. Pagkakita bitaw nako, hala, ang among halin gahapon, 4,000 kapin. Murag luag akong dughan, oy. Bisag ka mo, no? Punanig laing 10,000 ugma. Pakpak. Pero murag. Sige, pakpak ka. Salamat, Senyor Santiago.